Hello guys, this is Sir Taurin na po ni inyong amiga nga Pretty, and for today's video mag-alanhaping ni padaw na ko sa pump ko mag-umig dagat. Oo, hala, kibukya huwag ipadala ko sa akong father dear ay so kaog patis day o day, ba ako yung palutoon dito day. Oo, layo pa man kaayo, asa naman eh ibiyan ako sa kumama, nag-una na ako mother dear diba? Ganang ka sa kong kao issue ko kao diba? So super ka-issue. So to ang pump boat diba? Para layo pa kayong pump boat, nag-ubog ko paingon dito dayon mo na sa ang baruto nilang Jera. Wala kagamay nang kagamay putol lagi yung baruto nan lang baruto guys, putol, awa, putol. Kakita naman. Super lalagi patawagan na. Putol. Ah! Sa ko yung batang sipat. Ang batang sipat. Uy! Day, kuwasan ni Daybe. Ang suka og patis, day. Okay guys, so guys po na siya ang pamput nga among sakyan. Tugay nang gidala ni Papa sa elementary ko. Tugay na siya, may nakapa-eskwela naman ako pamuha na mo. Nagdala na si Papa na. Mas 10 years naman tingnan ni. Anak na tagali. Naglumot. Naglumot. Panyong baruto ba kay putol pa no? Yung baruto ba kay putol? Karon pa mo kabantay. Putol. Oh, putol. Putol. Mura sa kanang half booty, half kanang half booty, half sana baruto. Putol. Ka-cute. Masakay wag siya, alam si pasakya si masakya. Naglok. Bye bye. Bye bye. Sakay na no. Babe sabi. Dong mamutihay na kay kadako ni. Abot na. Abot na. Yeah. Napayosan na ning kabot. Si Shania. Sania. Maro ka problemado na Sania. Lakay. Lakay na. Siya. Nag-overall naman ka siya. Kay tugna si Shania. Tugnaw ka siya. Tugnaw ka siya. Tugnaw na ka siya. Tugnaw na ka siya. Tugnaw ka siya. Gapil-apil ka siya. Pilapil ka siya. Naguna-una lagi mo kaon mo. Hindi mo mangaon.
Saan na pa? Bahaw lagi na pa. Ano na yung kay bahaw na? Halay ng bahaw na. Kani. Sobra madisalan. Hopya. Baboy. Yang baboy. Usa na lang ang sulod. Sobra. Kahalan. Tangod ng bahaw no? Pa yung sa ube. Ayun. Isda. Ginhawaan. Isda o ginhawaan. Ano di abli day? Paklay. Didi. Pansit. Rice. Oh guys, manis lang. Maigsoon na mapatignaw. Sibok pa mo gamay. Ayaw po mo dito ba? Para ngayon pa picture. Ang dong ipadong dire ang dong. Ay pa na dire ang dong ba? Pwede ko kabaw. Sige, kana. Atras gamay atras. Wow! Ano din ito? Naiman o. Pag tinai, patay. Pila ni kakilo ang atay lay. Ingon na. Naitikil. Ano yung paborito ninyo? Kuhan, hotdog! Ulo, ma-barbecue. Grabe. Hotdog. Abay lang, idol na ko. Ing. Ano yung paborito ninyo? Gawas ang bagyo man ang usok-usok pa sa bawon. Huwag kayo. Super. Di ba siya din eh? Klikol ba? Ano si siya din eh? Ah, chilsira, Jimmy ba? Roller coaster. Guys, sabot kami sa Sultan Island. Diba?
my gosh. Ha? Hello! Ang sinari, bayad-bayad diri day. Huh? Sige sa mga dinara day. So guys, nami sa Sulpa Island. Tara! Asa lagi ta day? Sa di na ba ko bitin diri day? Wow! Ah, wala. Karon pa ko nakaso diri day. Naram ako sa pump boat. Matumi sa unahan niya. Ararami ay. Ya pila may bayad? Wow! 100 isa? Ah. Dili di mahangyo Pinoy man. Ang lain mamalik na lang tao eh. Nabilin sa damong kuan. Kahit ta. Balik. Ah. Diba? Balik. Nagato-ato pag-gaming nga nara di kuno dira ilagi picture na unsa na ng mga bata aday. Day pangayuan pa mi entrance 100. Mga pobre pa jud wala na isa. Ah, kaluoy bata agay. Wait, makita ko na itong short. Uy! Isa na yung short para makita. Problema. Lo. Problema ba? Okay, asa ta day? Nabani mga bitin diri. Lak, kabanlas diri day. Mapakong maka diri day. Ay, nandun ba nga ako kay? Dili ko sa picture. Wala nang bisan pa yun. Di init zay. Tago tayo init zay. Mahal ang luta tayo zay. Wala na day. Kisa tong nagsuka si. So guys, nangulit nami guys kay ngano. Wala nami ka budol fight. Pag budol fight punta mi. Wala na lang kay. Kipa. Ako sasagin. Kipang dagat ming tanan. Kanigin akong father dear. Naglatag pa siya siyang pukot. Ending. Kipang tuya ming tanan nagsuka na. Nagsuka na akong mamaog ako mga gagaw, mangod. Nanguli na lang ni. Wala may gana mag-budol fight. Tungod sa bawd. Grabe kayo. Ay. Guys. Ganaan ka din video, please like, subscribe, i-ring na ang bell sa kilit para ma-notify ka sa mga video na ako i-upload. Bye-bye!